Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Di magwawala. Tabang! Tabang! Usa ba ning isla, ha? Mura ba ning may tao? Tabang! Tabang! Magkikisaw din eh. Tabang! Ayaw na gusike mo ting. Kaya way magkadungog di mo din eh. Unsa? Gikan karon. Mao na kini ang atong puyanan. Unsa? Hoy! Nabuang ka bang tawhana ka? Kinsa magid ka? Pero gidama ko na mo din eh, ha? Wala sa payag inyong gabi, sir! Sige. Magkalakaw na mo. Asa ba to sila paingon? Hoy! Hoy! Dili ka may mumuubad nila. Boy! Ko! Salbahis ka! Usa mo gimong tuyo na ko, ha? Ganun mo man kong kikidnap o kidadi ni sa isla, ha? Ha? Bugnaw na din si Gawas. Sunod ako sa bayag. Dili ko! Mauban ko balik nila sa syudad! Tuwan na sila. Huwag ka na kasakyan pa. Huwag ayaw pa patagal na kula ako ng dapita. Din mong isla. Dagkan kay bitin din eh. Salbahis! Way, wow! Demonyo! Kidnapping ni mo gibuhat, do! Madugta kayo ni sa prisuhan! Wala mamati na ko ang salbahis. Kami ngawin ng isla, ha? Huwag ka tugnaw. O, usa mo ito kinanaas. Bitin na ka ito. Mauna ka itong iyang gingon nga bitin. Kinalang magkikita kong kakiyasan. Pero magkakamay magkain ng isla, ha? Ay naman ito salbahis ka, lalaki. Umisan siya. Umisan siya. Ano ako? Ano naman ako mamatay ng isla? Hain naman yun ni si Jisa. Alauna na skadlaw no pag yun siya maabot. Gilayasan naman yung tingali ko salbahis gadako. Nakiktaba naman yung tingali ni Glaeng Laki. Tunta kang dako, Jisa. Bugo yun ka kung mo na kibuhat mo. Bugo ka! Ay naman itong bungoton. Uwa naman din sa may bayon. Gibiyaan na lang ko niya. Oh. Usa mo na siga sa unahan. Walang siga sa flashlight. Tawagin na. Doon nila yung tawangan niya din sa isla. Tabang! Tabang! Ikidnap ko! Tabang! Mahimo pag buhilom ka. Oh, ikaw na din ang nagdaan ng flashlight? Gibalikan talaga. Kaya tingin na tundok kag bitin. Salbahis ka! Mas may kinahibaw ka na. Salbahis ko. Mong ayaw painita ang kung Dali na sa payag. Aron di ka matugnawan niya. Dali na. May payag na ining dapita.
man siya klasiya sa kidnapper. So, Dre. Ayaw pag-ung-ung niya. Unsaon manggid ko nimo? Sood na, Dre. Wa pa ko sa mood musulti nimo sa kung tuyo nimo. Nanging imong nga butangan ng karton. Nadihang imong mga gamit. Nganong naman ko'y gamit? Wa ka makadungog sa kung isulti ka ganiyo. Gikan ka nung adawa. Aw, gabi na. Kining isla. Mao na mahimo nimong puy-anan. Dili na mahimo. Dili ko musugot. Wa na ko mahimo kung dili ka musugot. Kaya di sa ka magkabalibot. Nganong inyo mong jugong giingon ini, ha? Mga na ta. Oh, sorry. Katapusan ni mong kaon ng idasal nga manok. Kaysa sunod ng mga adlaw, pulos dilata na ang atong sudan. Sir Alex! Sir, maayo kay may balik ka karon, sir. Nabalaka ko sa pagkawa ni Jessa, mga nibalik din ko. Sudo na, sir. Nasultihan na nako akong higalang pulis. O nagpaabot na lang siya nga mulapas og 24 oras ang pagkawa ni Jessa. Una ta magpatabang nila. Sige, sir, kay gikulbaan na gyud kay ko. Nabalaka gyud ko, sir. Usaon naman lang kung mawa si Jisa. Magunsa naman lang ko. Ay, kabalaka. Buhaton ko ang tanan nga makitas Jessa. Isaad na nako nimo nang. Salamat in taon kayo, sir. Ay. Ay, kasakit sa kong buko-buko. Nakatuog man ko. Oh, hayag na. Kabog na mining payaga. Oh. Hain naman kang salpahis na kidnapper. Wa siya din sa payaga. Kung mauna, maghigayon ko sa pag-ikyas. Mudagan ko. Magpalayo ko din eh. Magita ko kasakit. Palayo din sa isla. Unsa man din ang isla? Gamay naman din eh. Ano nga pag yun nagpuyo? Muna kami rin nagtikaw-tikaw din eh. Ay naman ka ang demonyong kidnapper. Una-una ka mapalayo din sa isla. Oh. Ayaw na naggunaw na ka. Naakar na diha. Oh. Namasol ka? Oo. Kakaunting isla si Rugba. Nganong gikidnap ang gid ko nimo? Ha? O sa bagay imong plano? Sultihi ko! Imo kong ipalukat, ha? Doon na kay baligyaan ako! Ha? O sa man! Hilom lang una. Kinahanglan mamahaw ka una. Una ka mahibaw kung sa'y tinod akong tumong. Gagkikidnap ka. Nagsige kag inom og pino? Nga naman dahi. Did-ansap ko ni mo? Hoy, lalaki. Magpasol ka niyong pagkidnap na ako. Kay mangitag itong paagi si mama nga makitaan ko. Maayo noon. Usi ba noon? Kulukoy ka magsinultihan? Ayaw na lang pagsaba. Kaya mahadlo ka mga isdang mo doon sa kumpasul. Tabang!
gikidnap ko! Wa lagi makakato nimo. Bisa mag-unsa ka magsinggit. Way makadungog sa munting ka. Sorry na lang. Pero kita laging duha. Anya din si Isla. Oy, may nakuha ko. May masugba na ta. Hoy! May nang mahibaw ka! Nga dili ko mukhaon og isdang sinugba! Oh, way problema. Ako ikaw ni. Wow. Kadako. Binoy, kumusta ka na, ha? Okay na ko. Luhain naman si Andrew. Wa pa nigi siya magkaduaw na ko. Ay, ambot, anang imong pag-umangkon. Mura man nagtagulilong, mukalit man lagkawagtang. Ay, ikaw na lang sabot ni Andrew. Sukad sa bata pa na siya, di na masabot eh. Hangtod nga nasundaw na. Ug misabot nga di na siya masabot sa diyang na-dismiss na siya sa pagkamilitary. Ay, pastilan. Naapektuhan tingalis gubat ang utok ng Andro, no? Pero buotan siya, isda. Desperado lang na siya sa nitabo siyang kinabuhi ron. Kaon ni sinugbag isdaw. Di lagi kumukhaon, anak. O kinahanglan nga imo kong iuli sa amo kung di ka gustong mamatay ko din sa isla. Ano mamatay mo ka? Di naman kumukhaon. Ikaw, bahala ka. Nilisip ko mamugos mo. Di mo nang gusto. Kung mamatay ka sa gutom, magsigay mong mata. Salbahis ka! Salbahis! Mabilang isda! Kada ba? Mukhaon ka. Hello, Chip. Tabangi ko eh. Huwag yun maulis Jessa diri sa ila. Nabala ka nagmayo yung inahan. Oo. Sige sir. Muhatag ko lumog detalye iniganhan ako sa mga opisina. Sige, bye. Unsa naman, sir? Mutabang yun sila? Oh, ay kabala ka. Makita na ginatos Jessa. Human naman gid ko kaon. Sultihin ako kung unsay tuyo ni mo nga gikidnap ako nimo. Ay pagsagig inuman ang bino. Kit ka nagtugkan kag sungay ana. Sultihin ako kung unsaon ko nimo. Mamabdosan! Unsa? Hoy nabuang na ka? Nganong utang nasod man na si mong utok? Mo nang toyo ko nimo! Pamabdosan ka! Dili. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!